Da guys, kamuti. Kakain nito. Ano na yan? Kung ano na wag, dag ko ang na. Tinilid mo. Wala ka lang kayo ka. Yapod, bulang uy. Inig dag ko na, ginawa man eh. Yeah. Dugmo. Ano sa hindi kang patawan ay? Hi guys, naroon sa kusbay karon nagyaya kong leksiyan di ah. Ano ba kasi hinahanap mo? Nips? Saan ba nga nakalagay? Hindi ko nga alam kung saan nilagay yan eh. Hindi ko man abot yan divider eh. Haba-haba yun eh. Hindi, hindi naman ako makaikid dyan. Ha? Mama! Si mama mo lang kasi matangkad siya. Abot niya. Hindi ko naman abot yan. Kakain na ng kanin eh. Mama! Tanghali na eh. Baba tayo. Baba na tayo. Kanang galit na. Baka ma, ano tayo ma? Map. Agay! Kunaog. Hindi ko kanaog. Agay! Hindi ka na nabata ng karambabit. Hindi nabata ng karambabit. Marang Ano ba kasi yung nips? Ano yung nips, be? Makain ba yun, be? Makain ba yun? Makain yun, hindi? Kain! Anong kulay? Dalawa. Ha? Dalawa. Anong forma niya? No! Wow! Mama! Ay, sa! Mama! Ano? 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 Ay, ito ay. Huwag kakain pa nga ng kanin! Awa. Ano mo? Ay, mo, munti ka na palo, tuloy. Sabi na, kakain mo na ng kanin eh. Huwag iyak kasi. Naku, yung mama mo pa naman, maano pa naman yung ulo niya, mainit. Kasi ano, ano siya, nadaga yung mama mo. Ayoko na makain eh. Ano? Tapos na. Hindi, almusal pa yun. Tanghali na ngayon eh. Yung mama mo may ano yan. Nag-ano yung mama mo, nag-diaper. May dugo yan. May dugo yung bilahan niya. Kaya huwag mo kasing guluhin. Naku, mapalo ka talaga kasi may dugo yan eh. Ginugulo mo. Eh! Sama yun! Ay, na abot! Ay, na abot siya! Tama na mong gulok, no? Palitan na dire! Pila man yun? Papagaling na butan! Ano ba kini? Dahil abot, baji! Nanay, Ay, gina ko, si! Nanay, ba, ginugos, nanay. Ay, ako! Nanay, Eh! Tayo nga ka uy. Mga anak, rest na rin. Dahil, kaya doon kumain kita, ka dahil. Ha? Nag, nagkinawa. Ano ba naman? Hindi ka ba pa talaga titigil dyan? Huwag na kasi. Magalit nga mo, paluin ka nga eh. May nakakanda na si Lig, oh. Yun oh, hindi makita si Lig. May nakaandam na si Lig, be. Bago mapalo ko sa silhig, masakit pa naman yan. Pag sinabi niya kasing ano, huwag na mag-nips-nips, wag. Magano ka sa mama mo, makinig ka, pero hindi ka mampalo. Pag sabihin niya, Bibi, kain mo na ng kanin, kain mo na ng kanin. Kasi, pagkatapos ng kain ng kanin, kakain na ng nips. Intindihan mo? Oo, oh, intindihan pa rin. Tara na. Tara na sa lamisa. Kain na ng kanin. Oo. Oh. Naku, palo ka talaga, be. Bakit ba ang ulo ng mama mo kasi nag, ano siya, nag-diaper. Tingnan mo yung bilahan niya, may diaper, be. Nag-diaper yung mama mo. Kasi meron siyang dugo. Dami. Ha? Dami. Dami! Marami siyang dugo. Kaya siya nag-diaper. Tingnan mo. Tingnan mo doon sa dito niya, bilahan niya. Dito bilahan. Sabihin mo, "Mama, patingnan ang bilahan mo kung may dugo ba." Ganun. Kaya huwag kang mag-iyak-iyak. Kasi pag ganyan kasi may dugo sa bilahan, mainit sa ulo yan. Init. Mainit ang ulo niya. Baka ikaw ay mabunawan. Ang binagha. Init niya. Ulo niya. Oo. Huwag na kasi mag-iyak-iyak pa. Iyak, iyak. Oh, very good. Oh. Pag sabihin niya, "Kain na, bibi," kain na. Kain na. Oo. Sabi ko. Oh, iyan yun, namiprito. Ulam ko. Ulam mo? Meron tayong ulam eh. Gulay eh. Gulay muna tayo eh. Kasi kapo, nag-ulam tayo ng karne eh. Ayoko. Kulay. Ano bang gusto mo? Sabaw lang. Tara na. Kain na daw siya. Ay, ay, isa. Para hindi mo siya, hindi mapalo. Kakain na daw siya. Parang para lang. Ito na liutan. Kain na ka nakadag sa imong bilahan. Diapir. Upo. Para makakain ng nips. Upo dito. Manood to taninzo, guys! Tingnan mo sa dan, ya. O, yan, o. Tingnan. Ano rin? O, di ba? Naka-charge. Di ba nakinig ka na, no? May dugo yung bilahan, no? Kakasan. Naka-charge nga. Yan, o. Masarap ang ulam namin. Gulay na ginisa. Ginisa ni nanay. Kung ano siya, bago. Sari-sari. Oh, sari-sari. Dahil magbago na, eh. Bago. Tuk. Bago. Nay, nagulat. May hong anak. Nay. Arang ka, manuway pa ng labaw. Tutawan kay. Di ba? Kain ka talaga ba, eh? Kaya, Ka. Kasi ano, alam mo pa naman nag-diaper yan. May dugo. Ang tuyo rin. Sabi daw. May dugo. Sabi? Dugo. Sino sabi? Oh, dili. Padada-dada. May dugo sa bilahan, no? Ito dyan, yung buwan. Kaya wag kang mangiyak-iyak. Ang kagubot ang mga kabjaw, dari. Nasa mga kaon yung siya kung saan ba? Diba? Nagbahog, may nugon lang ito. Ano ibe? Sile? Kaliwaras! Nagka- Kaliwaras, di mo kagutan. Nagka-suroy? Kaya gusto naman sila nog may gusto siwa og ka ng may hotdog. Sana ba na? Ang kanaot na na. Oh, nagkain na. Oh, very good siliksi, oh. Kumain na. Yan, tama. Oh, very good. Nay, huga. Hilak mo ginaay. Nga, yung nips. Gusto bang pabrikat ang nips? Marunong ka, may masila ang ngipin mo. Mapangag Mamangali. ka. Mamiso. Yung ngipin mo, matanggal na, pangag yan. Nay, pangag na ka, nay. Para ka sabot. Pangag Sa na liwanag. ka, nay. Pero salay. Marami kay. Inom tubig. Ha? Kuni ka nung ka nun. Sari. Ayan na. Kakuha, ito, ikaw. Haliwa, oras mo. Tagdawa mo. Sabusog ko lang ko. Nakatag si Mayor Daroy Koan, bulanghoy. Saan ang bulanghoy tayo? Haplutan? Nawadilay mo lang ko eh. Haputan. Bulanghoy nga green? Oh, green! Puti! Puti, bulanghoy or brown? Halim bang ho, da ilyin? Green? Yellow. Murag ibig green. Ay, ano mo, ang sarap kumakain. Sao na ilo ka. Nakasag pa ko. Di ma makabuha ka ka na maruri kato maruri ang lang mo. Halim maruri tayo. Dami tao klase klase yun yung lang eh. Klase bitaw. Maruri nagbura to siya. Nagtrabaho talaga. Gagmay pa kayo kang pa makaon na. Oh, no, masaya ka na. Nay, Hindi ka na mag-iyak. Ako bang may habog ka ka lang mga kara. Ate? Kay duga man ah. Nagdakaw sa rugo. Nagdag ko. Si mama ay nag-diaper. No. Ano? Kasi marami siyang dugo, no? Nag-diaper. Hawak ka mo yung ano niya, bilahan niya. Alaga, kumitan ka na sa tul. Katawa, murag kasabot. Hawak kayo yung bilahan niya. nay ko. Bilahan ba dito, bilahan? Lo, nag siya, ginagmay. Pwede sila, alya na mabunggo. Bilahan niya dito. Yo yo Dito ba sa pipi, banda? Yan, bilahan. Ibuha sa mila na. Hawakan mo. Bastos, bino? Dito mo kung may ano ba siya, diaper. Bastusom. Da. Hindi! Tingnan mo lang kung may diaper ba? Wala. Wala. Nay, ang Para sa'yo lang yun, di ba? Nay. Diaper. Wala dito do. Diaper mo sunuot ni mama. Wala. Wala ikan. Kasi naman sa kanya eh. Hiniwa lang. Hiniwa lang yung gilid. Baruka ka. Napag, nakanay. Kaag na ko. Barok! Napatalian na. Nakanay kay. Kaag na ko. Ay, ay, nga namang nagilom-ilom makatay. Huwag ka ganay suwa. Iwagan. Tatay ka. Ka, ha, may mga Tay. kanya niya. Okay. Nagilom-ilom malay ka tay. Gimingaw ka sa imong uyab. Gibuyaw ni kuruwak-kuwak. Busog na lang ubos. Ibig. Kilo ko mo rin. Ano ka kilo ko? Kuwakwak ba? Agkukok. Lagas among suwa. Buwad nga, bangsi. Mulupad na ba ni? Nakanay. Mulupad ni. Untay ka, malibdan ka. Kaya ka na tuyo, be? Ganyan tuyo? Kaya ka tuyo? Abang kung ako yung Yan, very good! Tama! Tama! Kain ka talaga ng marami. Uy, nilagpot na! Dam ko rami sana kung ka na ka sa ka kanang nay ubi ba? Kaya baba. Para lang Kaba sa ka cake. na. Kaba ka cake. Kabakakakik. Kami may. Gamit kanin. A few moments later. Da, guys, kamuti. Katayin ito. Ano na yan? Kung manunuwag, dagko ang na. Yapod, bulanghoy. Mag-inalig dagko na. Ginawa mo na. Kaya may nga sa magbulang data, araw laman mo. Kaya mo mo dari sa bahay, huwag na mo sa bahay, apay mo dari kaon. Nilunaw. Sa maray mo, nay. Nilunaw. Agar na isang tubigan. Nilunaw. Nakamuti. Mga doon ni kamuti, ang kalibang ko. Baruka ka. Tatire buong. Nakalibang ko na rin kamuti. Gagilo. Gagilo. May snack na, alas 3. Ano kung gaiktan ganyan tayo sa? Oo. Ang kapaliwanag lang. Ha? Nanuwag ang gining. Ming, nanguwag ko nung ko. Ay, ay, Ming. Ano yun? Mura naman binignit, mura naman sinignit. Tamis man. Huwag kang ngipon ay. Mga. Katawa sanay. Ang gilagdas na sakit. Ay, katawa sanay. Katawa. Pagkatawa sanay. Manudo kag di. So ako na. Ano na, manudo kog di ka mo tawa na. Hindi ko hindi kang patawa na. Ay, gwapa nila. Nay. Wa kay gikuan lagi tuluasan na rin gamay na. Ah, galipod, o pamaadyo. Ako day. Buong ning madriya tayo sa. Ano naman? Napaka ba nung usali Madrid kat kat usali kinay mo bon minsan bali do ka nga. Ay sulod bang usali paglarga ng usali. Mabata ko rin ka, naroon kalibang ko ugma. Sa tatire? Nga di makaigitin dya. Mabata ko ka rin kamuti. Kalibang ko ugma kaya makalibang ko kamuti. Nga di makaigitin dya. Kaya man. Ikaw dito, naliba nga. Pagbuhos, lusukol. Diyan na. Magod! Katatay mo ito. Katatay, huy, katatay ito. Masama. Doon ka buok. Kaya na. Kaya juga ako. Ha, di mo ko Ako na day lang mo. tatire. Eh mo, eh. Eh mo na yun, oh. Nag-iba ko, grabe ba ako, makalanag. Likte! Bisag wa na diha, pero baho na gihapon. Ano? Kaya na. Ano na eh, man. Bawan mo baka tain ta. Tasan! Bastos. Kaya na. Bastos kaya na. Bastos.